Kuya, tinahod kong magsisibya, maayong hapon kaninyong tanan. Kuya, taguan ko ninyo sa pangalan nga Joselito. Kasamtangan nimuyo dinhi sa Gutalac, Zamboanga del Norte. Kining akong kaagi karon nga akong ipaambit, kabahin gini, kuya, sa akong love life. Yadtong panahon nga nagtunghap ako, naghuman ko sa akong kurso. O hangtod nga nakita kami sa babae nga taguon ta lamang sa pangalan nga Susan. Aron inyo gayong matuhog ang tanan, ako kining sugdan sa ingon niini. Unsa man, anak, andam ka na ba sa imong pag take sa licensure examination? Ah, andam na ko, tay. O paningkamuti ba yan, anak, ha? Paningkamuti nga ikaw makapasar gayon o kining top 10. Ah, top 10 gyud. Tay, murag di gyud ako na makuha, tay, na maapil ko sa top 10. Ang ako na, tay, nga makapasar ko. Ah, sige, og malipayong ka nanay nimo kung makapasar ka gayon. Ah. Habi nimo, anak, ikaw ra gayon ang among paglaom kay ang imong mga igsoon sayo kayo nga nangaminyo. Og gusto na ko, anak, nga ikaw maka-asawa gayon og asawa nga kanang adunay maayo usab nga propesyon, adunay nahuman, kanang degree holder. Ah, tay, magulat lang ta kung sa ihatag sa Ginoo. Kung kinsa mahimo na kong partner. Ay, ubanan ko na sa imong pag-ampo, oy. Naraday ka mo din, he? Kaganina ko gapaabot ninyo sa gawas. Oy, Joselito, Tana, kinahanglan nga musimba ka. Og, sige ha. Ikaw din ha. Ah, Roger, nganong wala ka pa man kailis? Ah, mao na imo isuot dito simbahan? Sige na, Roger. Ah, ba, sige. Ah, katong akong Amerikana. Ako itong dadon. Ay, kinig yung akong asawa. Pagdali diha kay magpaabot mi, Joselito. Anak, sa sunod semana, mauna ang pag-take nimo sa exam, ha? Kinahanglan kayo nga pasar ka kayo sa examination. Unsay tawagan na, anak? Ay, nay, let good licensure examination para sa mga teacher. Nag-ampo ko kanunay, nay. Mabitaw nga, gusto ginako, nay, nga padayon ta nga mo sampit sa labaw makagagahom. Padayon ta nga mag-ampo. Anak, halos ka na gabi nag-ampo ko na makapasar ka gayon sa eksaminasyon aron mahimo ka gayon nga usa ka teacher sa maabot nga mga adlaw. Oh, kung makapasar ka, malipayon gud mi. Tiyo, basin tiyo. Kung unsay mamahimong resulta, aw dawato na lang. Pero sayod ko, pag-umangkon nga gwapo, nasayod ko nga ikaw, naa gyud. Ah, kining, tiyo, unsay pasabot nimo nga naa? Naa gyud sa listahan sa mga maayo gyud. Ah, hinoon, honor mo sab ko. Yadtong elementarya pa ko, hangtod pag high school, hangtod pag college, honor man sab. Natauran sab ko og ribbon, nakadawat sab ko mga award. Dinhala gyud ko bilib nimo. Labihan ko kabilib og kung makapasar ka, ako kang hatagan og pipila ka kining Unsa man na, tiyo? Ha? Ektarya? Dili. Pipila ba kapunuas lobe? Ikaw gidyo, wag yun nawala ng iyong pagagwat sinanggo. Sa sunod si Bada, mao nang among exam. Og Tabang hinong kog ampo, tiyo. Nay! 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 Oh, unsa ba ha? Nay! Nay! Ako nakita, Nay, nga na ako sa listas mga nakapasar. Ah, tinuod ka, anak? O, Nay. Tinuod, Nay. Salamat kayo. Nakapasar ko, Nay. Nakapasar ko. Bay! Bay! Maglitson mi kay nakapasar ko. Ato yas balay ha? Mawa, matanin boy. Nakapasar ka Ay, boy? kamangkod. Ha? Nakapasar ka? Kapasar ko eh. Mas maayo hinuon boy kay professional lang jud ka karon. Ang boy pigid mo nimo ani. Og, kinahanglan maka-apply din ko. Makakita kog trabaho. Mas maayo hinuon. Nya, unsa man atong gihawan ni ani ron? Aw, di ko ko nimo maglitson mi. Ato dito sa balay. Mawa ka. Ha? Basig, mawa ka siyang mama papa. Nakara sa banay mong kinaiya nga mag-uwa-uwaw. Gusto na ko nga imong mama papa mo imbitar na ko. Aw, ako di. Nausa ka kuning taon. Ay, ikaw okay kay kay imong mama papa na mo ikabot ako dito ako ilaha. Ah, bitaw sige, moadto ako dito sa inyo ha. Oh, ay kalimot mi agyud. Lagi lagi. Adto yun ha. Sige bay. Kinahanglan nga maka-apply na yun ko. Ay, salamat yun ka nakapasa ko sa examination. Usa na yun ko kalisensyado nga magtutudlo. Unya, anak, unsa man kung magtudlo ka, asa ka man sa biyasayn? Sa bukid, kining, Nay, Sa bukid? Sa ato pa? Dili ka dayon makapauli. Siguro, Nay, mga sinimana yun, nga usa ko makauli din eh, or binulan. Anak, mingawon ka iminimo. Og, usa ka naman kahimpit nga teacher. Kinahanglan og mangita usab ka. Og, babae nga, bagay gud nimo. Og, dili susama adto nahimo nimong hinigugma kaniadto ha. Tanawa karon, nagkalisod-lisod kay wala human sa pagtungha. Nay, suma, Nay, di ba? Kanunay kong nga nag-ingon ninyo, kung mao'y ihatag sa labang mga gahom, siya na ang babae nga akong pagkaslan. Pero anak, mas maayo matuman kayo ng imong mga tinguha. Ang imong mga pangandoy sa kinabuhi. Imo kayo nga tumanon. Mas maayo gani nga makaasawa ka og doktora, makaasawa kag abogada. Kay aron, ang ato mga silingan dinhi. Naa ka na sabihan, Anay. Nagki-compare ka na sa mga silingan nato. Maayo na sila, kay maayo ang kahimtang. Aw, kita anak, may mas sabang atong kahimtang pa. Pero di lang kita susama nila nga naa ang tanan. Nagmalipayo na gani ko, kay napahuman ka na mong eskwela. Hanak ha? Salamat kaayo, kay mitabang gyud ka namo. Og, anak, ayaw kalimot nga si tatay nimo nagkaidara na sab. Mahuman na siya og trabaho niya, mo retire na na. Og kinahanglan nga kami usab imong tabangan. Aw, unay. Nganong di magud itaw mo tabang? Mao na bay. Doon ako'y babae nga gikaibgan. Asa ko na to god? Dito sa bukid nga di inaasahin ko. Unya, sa unsa man na bay? Maestra pod? Dili, Unsa man? Anak og mag-uma. Ha? Unya, nakatimaan pa ka sa sulti sa imong mama. Nga, Saong ka na ko ni. di ba sila gusto ba nga paminyo kay ingon ana, gusto ra ba gyud nila nga pareho sad nimo, nga dunay trabaho. Mao bitaw. Nga wa sab jud ko nagsapa nila. Na. Unya, mga pila ko edad na ng bayhana? Oh, di sa layo og edad nako. Naa ra sa mga 20. Ha? Si Susan. Susan? Apan, wa siya nakahuman sa pagtungha. Wa gani naka-eskwela. Oh, Usaw ka na ko ni. Siyang gipili sa akong kasing-kasing. Joselito, nganong ako man gyud ang imong gipili, ha? Nga daghan mga maestra usab, mga magdududlo nga sama nimo, nga pwede namong higugmaon. Susan, ikaw nga akong gimahal. Ikaw akong gipili. Unya, kung mahibalo ang imong mga ginikanan kabahin naton duha. Unya ako, naa lang gyud sa elementarya. Wa gani nakagraduate og grade 6. Ayaw pagkiskot ni Ana. Ayaw ka balaka. Kay ako kang ipilay sa akong nanay. Sayod kong madawat kanila. Gumikan kay managsama lang daw kahimtang. Joselito, nahadlok ko. Basin og unsay reaksyon sa imong mga ginikanan. Basig dili ko nila madawat. Ay kabalaka. Ni ako. Ikaw ang akong pilion. Makig-uban ko nimo. Susan. Siguro, kung mawala ka nako, walay bili ka nako alang ang tanan. Walay bili ka nako. Oh, imo kong gitutukan. Oy, Susana. Mao lang. Managsama kita. Abi nimo. Gusto na ko nga dili ka na mahimulag sa akong kiliran. Ingon usab ako. Kung mahimo, magpakasal ta. Unsa? Mao ba ka na? Joselito, nalisuan ka na ba sa imong pangisip? Ngano ka man? Ngano ka na mababayhana ang imong gipili? Uy, Joselito, walay nahuman nga kurso. O gawas pa, ang ako untang gusto nga ikaw, Joselito, magkaasawa o susama usab nimo. Bisan og pagtutudlo, bisan og kanang nagtrabaho ba sa mga opisina. Ayaw lang gyud anang, Diyos ko, ngano maning taon, ha? Tubag ako, Joselito. Nay, ang akong kasing-kasing nga akong gisunod. Ang imong kasing-kasing ang imong gisunod. Wala ka nagunahuna sa imong kaugmaon. Wala ka nagunahuna sa mahimong kaugmaon sa inyo unyang mga anak. Ay, nasayod ko. Nasayod ko, Joselito, nga walay sangputanan kanang tanan. Busa, bulagi ka na babayhana. Dili may makadawat ni tatay nimo kaniya. Ni anang gihinganlan og Susan. Ayaw na siya dad-a dinhi sa bay, ha? Kapos na ta. Og pagkahuman, mamili ka pagayod. Og sama ka nato nga kapos. Nang karon, unsa may imong plano, ha? Joselito, nasayod ko nga dili ko madawat sa imong mga ginikanan. Mahimo nga magbuwag ta. Unsa ka man, Susana? Ipakigpisog nato ang tanan. Kinahanglan nga. Atong panikamutan nga dili kita magkalagyo. Buhaton nako ang tanan. Buhaton nato ang tanan, Susana. Gabi na. Og di ka pa gyud matulog? Ganun ang kuy. Tunaan, gikinahanglan man gud ni. Og gusto ko nga mahuman sa akong pagtunghak kayod. Gusto ko nga mahisama nimo. Paningkamutan ako. Paningkamutan ako, Joselito, nga madawat ko sa imong maginikanan. Sige na, katulog na. Gabi na. Ah, pagod na lang dito. Basig maunsa pa ka ng bata nga naa sa imong tiyan. Ay, kabala ka. Kaya akong giatiman ang bata nga niya sa akong tiyan. Sa sunod buwan, mataw na gid ka na. Og maka-absent ka din sa imong pagtungha. Ako nang gipananggid ang tanan. Joselito, kinahanglan naman ang kamot ko. Kinahanglan nga matuman ako ang akong tinguha. Ang akong pangandoy nga makatiwas kayo sa pagtungha. Aron dili hangtod sa hangtod na ipakaupos ko sa imong mga ginikanan. Nahuman ka na gyud. Wa ko nagdahom na matapos gid ang akong pagtungha. Paningkamutan ako nga susama nimo makapasar sab ko sa examination. Promise, paningkamutan ako. Joselito, salamat sa iyong pagtabang nako. Ang atong anak, kadyot lang. Ako nga tuon. Di ko na siguro kini. Tuwa na siya. Nagpasalamat ko, Susan. Nagpasalamat ko nga naningkamot ka. Ug miabang ka kayod nako. Ah, sunod ko siya dito sa lawak. Ay, di na sila. Ah, kinsay na ana? Na, may abot na si Joselito og si Susan. Ah, kadyot lang. Akong humanon una kining akong giluto dinhi. Paabuta lang sila ha. Ay, sige. Di na gyud sila. May gani kay misanong si Joselito og si Susan nga moanhi dinhi. Nagkatapog yun na ning Christmas. Oy! Tay, salamat kay Tay. Nga inyo mi nga gidawat. Ay, kaniadto na to eh. Pasensya na mo anak ha. Susana. Nay, nagasapot ko, Nay. Salamat kayo nga inyo kong gidawat. Og, malipayon ta karon kay naa mo. Niining Christmas, kinahalan nga malipayon gyud ta. Og, Susana, kalimtan na nato ang tanan. Atong hinumduman nga usa lang ka damgo kadtong kaniadto ay. Manghinaot ko nga imo ko magpasaylo. Nay, ay kabalaka, Nay. Ako nanggi, wala ang tanan. Kinahanglan magmalipayon ta. Og, Nay, Tay, salamat kaayo sa inyo usab nga pagsuporta nako hangtod nga nakahuman ko sa pag-eskwela. Agay! Kaliwat kayo nako! Nining maong apo nako na labihan na ba yung kahimsog? Bebe, ambi ka na kay akong kargahon. Oh, niya, Tay. Niya, Nay, oh. Joselito, I love you so much. I love you too. Ni ako, hangtod sa hangtod. Susana, ikaw na kayo ng akong forever. Ingon niya ito, ang nahitabo ko yan, nadawat na gyud ako sa akong mga ginikanan. Og karon doon na nami tulo ka anak ni Susana. Niya kami gatudlo sa usas mga barangay sakop sa Gutalac, Zamboanga del Norte. Niya kami karon na nimuyo dinhi. Og kuya, manginaot ko nga nakuha ang gining pagtulunan sa tanan. Di na kukutob ang inyong magtatampo, Joselito, Gutalac, Zamboanga del Norte.